karon kabalo ang Ginoo sa iya kung kinsay naa dinhi. And we want God na makita niya ang atong yung kasing-kasing na usa niya sa pagpaduol sa Ginoo. Kay lahi ra gyud na ay panaghinusa. Amen. Okay, so karong orasa mo duol ta sa Ginoo. Amahan nga langit nun, ikaw ang nagbuhat sa langit ug yuta. Ikaw ang Dios nga gamhanan nga maghimo sa tanan. Miingon ka sa imong pulong dinhi sa 1 Timothy. Iampo ninyo ang mga hari ug ang tanan nga may taas nga katungdanan sa gobyerno aron nga mahimong hapsay ang atong pagpuyo ug gawaston kita sa pagsunod sa Dios subay sa husto nga pamatasan. Maayo kini nga buhaton ug malipay ang Dios nga atong manlaluwas. Kay buot niya nga ang tanang mga tao maluwas o masayon sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug may usa lamang ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tao. Kini walay lain kundi ang tao nga si Kristo Jesus nga mitugyan siyang kaugalingon aron sa pagtubos sa tanang mga tao. Mao kini ang nagpamatuod nga buot sa Dios luwason ang tanan ug kini iyang gipadayag sa tamang panahon. Ingon usabi ka sa imong pulong sa John 17:21 sa dihang nag-ampo ka sa imong amahan. Amahan ko usaha sila aron ikaw ug ako nga nahiusa makita ngadto sa tao. Tungod kay ikaw ako nahiusa. Hiusaha pud ang tanang tao sa kalibutan. Mao na imong pag-ampo sa dihang wala pa kabubiyag sa kalibutan. Nga ang tanang tao walay denominasyon Ginoo sa relihiyon nga magkahiusa sa pag-alagad ug pag-ila sa imong bugtong anak ug sa pag-ila nga wala may mahimong kung wala ka o Dios. Ang among nasod nagkinahanglan sa imong tabang. Ingon ka sa imong pulong Ginoo, dili pinaagi sa among kusog, sa among posisyon, sa among kapasidad, magmalampuson kami. Imong gilitok na ngadto Ginoo sa gingharian ni Zerubbabel sa Zacarias 4:6. Apan pinaagi sa imong espiritu magmalampuson kami. Without the power of the Holy Spirit, we are nothing. Against sa kahong sayawa nga nagalihok sa kalibutan. Apan karong orasa nagkahiusa nga mo kasing-kasing sa pagdangog kanimo. Daghang mga tao nagsinggit sa hostisya tulad sila kasing-kasing. Ug wala pud mi Ginoo muhukom ngadto sa ubang tao. Kay wala man minimo gitudloan nga magduot. Wala minimo gitudloan Ginoo nga mangitag away. Gitudloan Ginoo minimo nga higugmaon among kaaway. Gitudloan minimo nga magkahiusak magsinuportahay ni. Apan nakita nimo ang kahimtang sa among nasod. Nagkinahanglan mi sa imong kaluoy ug grasya. Dili mi gustong gubot Ginoo nga syudad. Dili mi gustong gubot Ginoo nga pamilya. Dili mi gusto nga among mga henerasyon nga mosunod mapadulong sa kalautan. Ug ikaw ang kasulbaran ni tanan. Himo ang Ginoo nga hostisya nga gisinggit sa kasing-kasing. Maghari ug magmalampuson. Dios ka nga nahigugma sa tanang tao walay pili. Gani wala mi ibong katungod nga mohukom sa mong isig ka tao. Kay kami tanan hugaw sa imong atumbangan. Sa diha Ginoo mo sa kababay na napaw nga diin Lord gibitbitan sa mga tao ug bato aron hukman og silutan. Apan nagingon ka, kinsa man sa inyo dili ang walay sala. Mayon ang mabato aning tawana. Alang sa mga tao, ang among former president makasasala. Pero kinsa man bin mong baatong kaniya nga kami usab datong makasasala sa imong atumbangan. Nagingon ka sa imong pulong lakaw o kayo na pagkakasala. Kay higugman imong pag-ayaw ang mga tao sa kalibutan. Ubot di mo nga kami makasabot sa kadako sa imong gugma. Unang karong orasa, ang imong pabor ihatag sa matapos sa kanaan ini. Gani Ginoo, Lord, daghan kay nakalitan. Ang uban di naganahan mo kaon. Daghang mga older people Ginoo nga naghilak tungod sa kahimtang sa nasod. Bisan gani Ginoo mga bata nakasabot na sa sitwasyon sa nasod. But we really need your help. We really need, Lord Jesus, your touch. Especially katong dili naganahan mo kaon. Katong mga tao karon Ginoo wa nakasabot sa ilang pagpati. Karong orasa, i-pray mi gikan sa pagdumot sa kasugo. I-pray mi gikan sa sitwasyon mo ay paglaom. There is hope in the name of Jesus. Natay buhaton Ginoo sa among former president, sa iyang tibok pamilya, mamuhat ka sa iyang kahimtang. Even sa
eleksyon nga mo abutay mo gahom ka ang imong nabubuton ang matuman mo Dios. This is the cry of our hearts. Kay kinsa man may Ginoo nga nakailapag ayo sa tao nga magpapili, ikaw ang matuman ug maghari. Dios ka nga mohatag og kalinaw. Dios ka nga mo redeem sa dungog sa nasod sa Pilipinas nga naot na kaayo dito sa laing nasod. Lukat namin pag-usab. This is the cry of our hearts na ang mga pride sa Pilipino bilang Pilipino mabalik, ma-restore ang mga pamilya mausa. This is our prayer. Bisan pang mga barangay captain, there will be an sportsmanship inside sa politics, Ginoo, para walay mapersonal in the name of Jesus. This is our prayer. Salamat kayo mong gitugot nga karong oras sa magkahipo sa aming tanan. Yes, Imong Lord. tugutan nga mahuman ang programa nga dili pa mag-ulam. Amo ang gituman kini nga ulan Ginoo nga moadto sa layong lugar nga dili makadisturbo sa pagabuhaton sa imong mga kanakan. As favor, as imo ipakita nga kining mga katawhan dinhi imong gihigugma ug gigrasyahan Ginoo. Dalaygon ka nga magpadayon buhatag og pabor sa mga barangay captains nga naa dinhi sa ilahang mga kaubanan nga staff sa ilahang Ginoong functionaries. Ikaw magpadayon buhatag og gugma, buhatag og kaalam ug buhatag og pabor ngadto sa ilahang mga desire sa kasing-kasing. Mapapersonal man na og para sa community Ginoo. Tanan nga naa dinhi, we declare good health, we declare hope, we declare peace of mind, and we declare victory